Paspas nga may aksyon ang Coast Guard Station Davao Oriental, usa ka maritime medical emergency may tungod sa pagpanunggab sa usa ka crew sa usa ka fishing boat dili pa lamang dugay. Subay sa report sa Coast Guard alas 7:30 sa buntag, dihang nadawat nila ang report sa insidente nga nahitabo sa FBCA Jebo 04 nga naa sila sa 111 nautical miles gikan sa PUJADA Island ug padulong sa Mati City Wharf. Gihimo dayon ang koordinasyon sa lain-laing ahensya sa gobyerno aron maplastar ang tanan pag-abot sa biktima sa Pantalan. Pasado alauna sa hapon nakadunggo ang fishing boat ug gisakay sa ambulansya ang biktima nga wala pa nanganli sa mga otoridad. Nagpahigayon sab og joint investigation ang Coast Guard, PNP Mati City, PPA aron masuta ang tinuod nga panghitabo. Ilabi na nga may ambag sa dagat ang suspect nga crew rasab sa fishing boat. Naka-alerto na ang tanang Coast Guard station sa Davao Region aron pangitaon ng suspect nga taga General Santos City. Matod pa sa Coast Guard ang maong operasyon nagpakita sa ilang dedikasyon sa pagpanalipod sa kinabuhi sa kadagatan pinaagi sa paspas nga pagtubag sa mga emerhensya ug hugot nga koordinasyon sa ubang ahensya sa gobyerno. Teng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.